Pagsulod sa mga pribadong sakyanan og taxi limitahan sa South Bus Terminal og mga adlaw ni Sabado. Durot sa pagpahigayon sa halad sa pagtuo 2026 ni Reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, subay sa pagpagayon sa halad sa pagtuo 2026 nga kalihukan ug mga adlaw Agosto 29 tuig 2026 sa may Cebu City Sports Center adunay bahin karon sa may Cebu South Bus Terminal nga parking area ang himuong parkinganan sa mga sakyanan sa mga working committee sa maong kalihukan. Adunay sticker nga podapod sa mga driver sa mga sakyanan nga tagaan og pagtugot sa kadakuan sa CSBT nga makaparking diha mismo sud sa terminal. Gipaabot nga mga sakop sa Civil Security Unit konsesyo mo'y mugiya sa mga driver sa maong mga sakyanan aron kalikayan ang paghugot sa terminal. Hayan ang mga taxi ug pribadong sakyanan nga mosulod sa CSBT ug mga adlaw himuong limitado lamang. Gihangyo sa gamanan sa probinsya Sugbo ang tanan sa ilang pagsabot ug kooperasyon. Gumikan kay kausar pusab ka adlaw ang nisgutan nga kalihukan diin gikatakda usab kini nga mag-showcase ug magpakita sa nagadayang mga festival diri mismo sa probinsya Sugbo. Lakip na ang paghalad sa pagtuo sa kitubok ang mga Sugboanon. Samtang karong hapon gitakda mga podpudusab og resban ang gamanan sa probinsya Sugbo alang sa halad sa pagtuo ug mga adlaw adto kay Ipegayon sa may Capitol Parking Area 1 alas 5 sa hapon. Gumikan kay limitado ra ang makasulod sa Cebu City Sports Center dinhi pahigayon among kalihukan. 2,000 ka mga resban lang ang mahimong mahatag sa Kapitolyo pinaagi sa first come first serve nga basis o sa karisban ra usab ang matag tawo ang mahimong ihatag ngadto sa kanila. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.